Hi guys, masang adlaw nitong tanan. Di ako dari sa ubos kay ning tanan ako sa mga tanom. Maunig punuan sa kanang black sa puti. Duga pa ni mamunga. Anja. Kani. Mo ni si Zag. Kuan, kay kapi ni kapi. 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 Anja, Allah. Taka nagang mangga. Hanggang ko, napit mo ni mamuak siguro. Kuaning manggaha ka ng mga Indian Minggo. Gikan ni sa Tubigon nila Ate Joshua. Shout out day ko ni Ate Joshua diha sa Tubigon ug ni Kuan Aya ug ni Kuya Juber. Ang ko anak mangga. Sunod uli na dani og motor bukas Manila mamungan ni Indian Minggo ni siya. Hala! Daghan ako dari prutas. Nay. Anda, anda pamut dunin nay sa may magtuko dalig. Bay imong mga anak. Sa papamut dunin ng mga prutas dan hala ka anak avocado. Hala. Daghan nag avocado ka ajo na. Sante ko sa ni kang kiya. Kani ko an puni karang nay. Rambutan dahil ni. Ansa ni nga rambutan na nay? Karang may tuklapi ni? Kada bang mapakpak isang panit? Ha? Haraman tong atong money tree. Ako tong na peanut butter tree. Huwag pa man namunga. Uy, dun na may batang kulata. Kisa na mga manok rin. Ate ng manok nay? Daghan pa rin tayo manok nay? Pila ni tanan? Uy! Siapa di ay? Nakakuha na ka na nagbuteng nay? Da. Lubi nga dwarf. Nay, nakakuha na pa ka na nagbuteng? Kaliwat maghanig buang. Na may lubing nga kaliwat og buang. Para dito sa kapunuan. Buang taran. Huwag na tigum. Pero huwag mo nun si Zagi patay. Naarga pa si Zagi nagbarug. Dada na pilimon sito. Tignan ko yung mga tanang daris ang duta. Dia mana pa limonsito nay. Dia. Limonsito. Kaning limonsito maunig ko ang kuy-kuy iyan ning remembrance kay iyan ning tinanom. Katong nay dari pa siya sa una. Unjaga lamang juta dari grabing labunga. Papakriho na bari kabaw dari nay arong hindo ri mga kugon. Ha? Ag mga tinan na mga lubi 20 kapunuan nga dwarf ang gipatanom ni Manong Roy des ni Agi. Wa may nabilin. Gihurot sa kanding. Na. Basig na pa ni kamuti na atang ipadaro. Gitam na manig ating kabasakan ang kinaibabuan. Karo pa juguro ka gawas-gawas og bahay. Kades na agi naglaagwang ko dito sa ibabaw kasi ay salgi ng hagad. Managa ko numi. Abi pud ko karang naay. Managa nga prira. Di man di ay og pira to imong makuha nga na. Timbangan man di ay. Unsa ka sa kakilo 150. Grabe pa ng taga-taga. Taduga na ba dyan ko kakuha? Sakit na magang abaga. Tamaw doon ka po na kuhuwi nagang abaga. Ninguli na mirisbay. Giabda naman pamingguan sa daan. Natalagsikan ko. Natingara naman ko kay pag ato na sila promi kaya sakit na naman dyan ang tilaok. Grabe dyan. Di man to ko managa itong panahon
Unsa kay natintal ko kay ag mga tilapia garap may daghana nag-ulpot-ulpot. Naikag ko. Nga naman dyan ng tao, di man dyan ta perfecto. Bisag ako na ko as lawas. Kinahanglan di na dyan magkiat-kiat. Pero ako makalimot ko. Basta malingaw na ko nga na mamingwit. Kalimot ko. Grabe pa nang tunab-tunab sa kalapukan. Di ako pwede magsinilas. Kaya sa madalhigan ako. Simba ko unsang matumba ko makumatos na. Simba ko, Diyos ko Lord, di ko dara. Mga to, tiniil na magazog ko kay. Kung tiniil ka, di man ka tumbag dali. Diyan magsinilas ka. Dali rin ka matumbak ang sinilas dangag. Mga to, grabe na ang pamingwit. Diyan. Pagka Domingo, lain na magang tutunlan. Sakit naman kaadyo. Ningkaan ko na itong pasyon. Kaya, hanggang napasig mawara rin pasyon. Yung balik naman po. Mao to, grabe dyan ang hila, kaya mas kita. Dyan nag-ubo na arang gahiya. Mukagar. Karon nabintaha na. Mao to, nang kontak ko sa ang doktor sa Philippine Heart Center. Nang kudukon sa bayangay na daning itambal nga. Kuwaan, karang naisakit ka ang tirao. Kung saan nag-ubo na arang gahiya. Nja, nagtamak-tamak pod ko sa kuando, karang nailapok. Nja, nakalimot ko nga gang kumagka di man dito sa bar kay kato nagkuan ko nagpam pedicure sama dagang kumagka maadyo gali ang doktora grabe ka beutan isa kong gi resetaaan yung tawag si Zanahar istorya mes karang na cellphone ngan si nga mag-inom ko no kong antibiotic isa kong resetaaan og karang nay kuha Moxiclub 21 ka buok kay kuan man 7 days. Sa kuan pod karang nay silikosib isang garsita para sakit siguro ang abaga ni kasakit maghapon. Nja naapoy katong nay murag naapoy katong nay murag sa kindi nga imong lagi-lagi dun para sakit sa tutunlan or mawa. Magampi na gadyo ko sunod dito ko palimot-limot na itong parahon na dyan kaya nagpa-limot-limot lang ko kaya nalingaw ko kaya balingaw ko nga nagmamingot og tilapia isa pa pwede balingaw nga inig nga ni mo na kaya makuha labi na makakuha kag buha dya lingaw dyan ka adyo karon bitaha na kaginhawa na dyan ko hatag sa aking ay di sa pagkaranakos. Ang zuta rin ang sabari. Dia palwa. Mao ni palwa. Jamingan sila nga murag kulos ilong nila dagto nga ni day. Grabe na pa nang ilong ang murag palwa. Aysa. Kamao kag mawir ay. Kaya taring mawiran ri. Palitan. Karang ko ano na, gimingan ako. Kuha na yung mga tanam ba? Wala ko yung maharbis pipino, wala yung maharbis nga. Karang na'y palidya. Wala yung mga tanam dari. Ang nabunga na. Uy, pagdalig dako, butang ha. Maakim ka. Saging na nga. Di sa mo kuno ka. Naligo ko mo dagat. Kaya naligo ko no. Wala po na. Hala, sinari to ilang palidya. Nangamatay. Wala may nasalin sa lubi. Ito, adi ay. Maridyo na may nasalin sa lubi. Ag namatay, pila ni kabuok. Usa. Duha. Nay, Tulo. Upat. Ano kang para pinabuhi? Tapos ibabaw. Usa, duha. Tapos na plin, tulo. Upat. Upat. 5, 6. Uy, naghapag ko yung maani po. Dala pa yung mga tagas. Daghan na may bunga. Maglamaw nun tay. Pagpasakag butang ay la. Kung sa kabulig.
Di na masaka. Aday! Aja lang po pala binang sa kabuli kan sakto na to. Dapat di ay. So, siya naman. Ikaw asa ikaw ba dyan kaangin nga. Gi. Taruro ko. Ano? Kaya mo kong gidadaro tos na tilapyahan. Nahumok lagi dani. Kaya bawa balik kong nakay samad. Di samad. Huwag ka magsabi. Di na ko na maangay. Sa mga trabaho sa unang mga guna nga na managa, di na ko na maangay. Kaya ka na ang lawas dahil na mabikil. Di na ko magaban-gaban. Pahagdara ko sa bahay sa pundo. Sakto rin itong dito rin ako sa Manila. Pero may nga lagi pa rin sa mga bata. Kana ka itong sumanon. Bulanghoy. Bakit bagaan naman yung sabot? Pagkibis ka ba ng Pedro? Aw. Na malagi ilubero itong gamay kasi nang tinanong. Imo nang tinanong nung? Kanang lubing nga gamay diha? Kanang imo nang tinanong lubing nga gamay? Sa? Kanang lubing na? Mga naging mo, tinanong. Uy, ginoo ko ang labo nga naman di ay. Ay, namatay yung hulubit. Kaya pagka mas kanding. Ibatasa po ng kanding nga po. Mag-ibot nung to dani ay, kung sundan ko. Tapos sinali, unod. Asa kagbayang ate Ali rapit. Dari mo ko sa mga bahay sa ubos. Si ate Ali, wag naman. Si ate Ali kay hapit naman kaslan. Karong 26 pohon. Ning saad na si Zadaan na ho. Nga, dari ko na si mga bahay sa ubos. Mangadyo ko na si Zag gamayng juta nga tukuran sa ilang kamalig diatan. Okay na ho kay dako ang pining juta ah. Pwede ba si Zag dito? Laging gipapili. Ano ko nga. Dito lamas ka na ibabuan. Di mo kunupot siya. Ato ba ibabaw dapat kasada. Di kunupot siya kadari kung sa ubos. Okay ra. Kay, bawa mo ko ganahin magbayadan hi. Ato rakos kuan. Manila, mangita ko rin kuan po. Lote o kadaag kong luto. Ato ko rin tumugtukod og bayan sa kuan na po, daang negosyo. Kadag kami tao rito. Ang labangan na naman. Ang labangan na kayo anay atiman. Ha? Ang labangan na kaadyo. Sa unang katong dapas kuya Adjoy, isa nang giatiman, nag-garden siya. Nay, hunay! Guys, akong lighter kay halingan, dere mawari mga lamok. Sayang. Lamin tagkuan ni Nay. Pagitang bunga na ni di buang. Nilipad. Ato mo kuno sa ate Ali magbayad sa ubos, Nay. Dato. Ato ko magbayad sa kuan, Nay. Manila, Nay. Kay, kung dito naghitaw sa magtuko na pag negosyo sa ubos. Kuan bayad dito karang up and down. Daga bus kuan 7-Eleven. Nay. Kay kaning dani patam na mga prutas, Nay. Ang patam na ni Ate Ali og niatan. Ada patam na may kanding lagi. Ibalik diya man ang kanding kay kanding lagi makadisturbo sa mga tanom, pangano ng mga tanom. Dari tapos na pwede matapos Ate Ali dari magbay. Kay apil naman ang napalit. Neno. Dis Ate Ali ganahan og daplin sa kalsada. Kaya sa kung na yung motor nga mapakasag-kusag ba. Ha, Violet? Violet! Halag, biyabas! Hinog na bagha ni. Sa karang kiban. Aw! Sakto din pang bawang tuig ni marating handas lamisa nay. Biyabas.
Kuha Manila. Ha? Kuha ko na kamay bunga. Manong? Kung gabri, dito na. Dito, ala tayo, dako na. Nay, ahon ni Nay. Ahon ning duha. Pusta sa ni Nay. Aw, guys, ako salupin. Haman. Hani mo gi. Koray. Guys, ako glito na may magdaig kuray. Kanang lamok. Kung pamapunta sa dutangan. Uli nila, kaya ito na na. Huwag na lang ako. Wa tay lighter Nay. Bigyan magdaig ko. Ano ba ang kami? Dedang ay isang kuan. Tao nga stripe. Stripe. Hindi daw marami. Hindi ako na pa ning biyabasa. Hinog na eh. Ha? Hinog na yung biyabasa. Bakit ha? Huwag ka naman ng taong. Kay di man ibawal. Magkaan sa kumanggang hilaw kay tambaw ni skuan ka nang harahat. Uy, labi-labi lagi rin kay hinog-hinog. Uy! Labi-labi kay hinog-hinog. Sama sa tay! Sama sa tay! Tay, sama sa kang plans ako. Sama sa kang plans ako. Killjoy. Yung mga anak tay, Killjoy. Magradyo ka, ipapawag sa mag-vlog. Kaya nanin kamot lagi, ganun ka, mamisos. Kung makatugod bubay sa Manila, tay. O ka rin mo kakang patuon, tay. Okay, ngayon sa dyan barko. Aeroplano. Sakay mo aeroplano ka mas nanay. Basag ba? Samuk. Ha? Samuk. Nagsang samak man. Manila may bago ngayon sa Manila. Ang kailangan rito yung mga opportunity. O magdadakot ka rito negosyo. Hindi, anak pa si mong bahay sa ubos. Dagang makihalin. Kadaghan may mga kuhan dito. Tao. Hindi ko kaya. Nandun mo, tama. Marang kunog ilong upalwa. Grabe sig mga taos. Katilingban ron mga tamajan. Mga lagtanon. Asin naman eh. Ano pa rin? Tama din. Si tatay may lamig ilong kay taas. Di mo nagpaluwa. Gawin kayo mo na magpaluwa. Hay, bato tasli ang roy na nga nabuntag. Malaya, mana? Wapa. Pagkamagdaan. Wapa. Di na sige, I love you ka nung na, kay maot na. Kakasa ko, asin ka. Kung kita kasi. Kay, tambos kuan. Moramantag, tambos sa ubo, ni nga ning aslum. Hindi mo po magbekbanak dahil lagi tatiri. Aslima. Tay mo tay. Tay, nangibag ko tay. Na, mabdos ko. Tatiri, nagminapos na ng man, tatiri. Bao. Tay, mabdos ko tay. Malipay ka tay. Sa tay? Pero pili mo. Mabdos nga, gidago magali. Haning ibutan sa mata, tatiri. Ah.
Para mas lima. Talaga yung manok sinugban ay. Nga kanas na precious mo uli tatiri. Bawal kayo palagi. Di mi nga magot kong precious o kati o pao tatiri. Di ka ito makabuot lagi. Kaya na ito yung pamadyo. Di precious tatiri. Dako na to precious tatiri. Ito na. Habog na kaadyo tatiri. Kita mo ko speak, kita mo ko vlog nila ganin ha tatiri. Hay, kung precious dia tatiri, out kung precious tatiri. Habang nas precious dahil mura nakatas as lubi. Hay ko, baka hindi upaw ti precious tatiri. Naku. Mas lima. Mas lima. Pwede ba ganit tanugan? Nay. Huwag mo katiwa sa manggana, kagarabi mga slima di ay. Pwede ba ganit tanugan?